Selebrasyon sa ika-53 katuig nga anibersaryo og tinuig nga panagtigom ang gipahigayon sa Allied Services Multipurpose Cooperative kanig DMPI Employees Consumers Cooperative sa Grand Caprice Limketkai Center, Lapasan, Cagayan de Oro City niadtong adlong Domingo, Pebrero 21, 2021. Ang selebrasyon gisalmutan sa ilang mga miyembro samtang anaha usab ang presensya ni Board Member Michelle Yanayron isip maoy representante ni Gobernador Bambi Imano og sa pangagamhanang lokal sa Misamis Oriental. Giisgutan sa mong panagtigom ang ilang mga plano ug mga lakang aron sa pagpalambo pa og samot sa ilang kooperatiba ug sa dili madugay adunay ipahigayon nga election of officers. Matod ni Board Member Michelle Yanayron nga dako og kontribusyon ng mga membro sa kooperatiba tungod kay sila mamahimong responsableng lumulupyo nga makahatag og social dividend ngadto sa sosyedad. Ang kooperatiba sa Misamis Oriental yung makita ni sa kanunay gisuportahan sa gobyerno. Kay bunga ni ining kahimo sa mga membro ng mga responsable nga mga lumulupyo mamahimo sa pining hinungdan nga makatag o hinungdan nga social dividend ngadto sa atong mga sosyedad. Kaya ang mga responsable niya nga mga miyembro mamahimo man usab nga mga responsable nga lumulupyo sa matag lungsod o sa matag kabarangay. Mao kini ang gipakita sa atong halangdong gobyerno na kini mga kalihukan sa sektor sa kooperatiba importante kayo. Dili lamang alang kanato sa self-help, dili lamang alang kaninyo, kundi alang usab sa komunidad. Sa iyang bahin, magpasalamaton usab si Miss Alice H. De La Cruz kinsa chairman of the board sa maong kooperatiba ngadto kang Governor Bambi Imano sa suporta niini sa mga kooperatiba. I know Gov. Bambi Imano is very supportive to the co-op activities, our co-op programs. Although, anyway, kung amo siya gi-invite, siguro dili lang siya available today. Panikamot siya na available siya pero nagpadala siya sa iyang representative. So, Gov, thank you so much sa imong representative. We appreciate it. Although, feel gyapon na mo nga ga-support gid ka sa tanan co-ops na mo nga activities. Daan na nga suportado ni Governor Bambi Imano ang bisan unsang kalihukan sa mga kooperatiba sa Misamis Oriental tungod kay nasayod kini nga dako og papel ang mga kooperatiba hilabi na nga makatabang og makahatag kini og kaarangan og kaayuhan sa kahimtang sa panginabuhian sa mga co-op members nga gawas pa nga dako ang matabang niini diha sa komunidad. Kauban si Mark Anthony pareha sa kamera, ako si Lambo Danny Obshama Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.